Ako na hubuon akong uniform. Kay, perting iganga. Gutugot man din ako ang uniform. Oy! Gani, napaysayal na ako, oh. Natanggal na ang lock ni Dako, nagidiay ko. Nagsiga na ako, oy. Kaya lang na, ay, karon mulaag ko. Maadto ko ilan ni Kulayot. Kay, makidula ko mingo kay Dari. Ops! Asa ka, Maria? Mami? Asa ka nga to, Maria? Tanawa ra gud na imong trabaho, oh. Imong uniform, imo rang gilabay sa salog. Napay bag nimo, gilabay nimo sa bangko. Mami, bulingon naman na. Mami, mulaag sa kulan ni Kulayot. Ikaw, ha? Nag-ana na lang yung ka na imong style. Sige na lang yung ka og half day. Lunes, half day. Martes, half day. Merkules, half day. Wednesday, half day. Unya, karon nag-half day na pud ka? Asa man na imong card? Ingon makakagabi nga mag-release inyong maestra og card karon. Akong card, Mami? Gusto jud ka mo tan-aw? Nasa kong bag. Nasi mong bag, si mong mata. Bantay lang karon ha og gamay kay kagrado. Sa gamay o grado, Mami, tanawa lang ang akong card. Di ba masyak jud ka sa kuang grado karon? Masyak bitaw. Tanawa, di ba nasyak ka, no? Lingkod ra gud diri, Maria, kay mag-istorya ta. Mami, nasukulag ko. Kinsa may di masukuan na, Maria? Tanawa ra gud mo mga grado, oh. Puro 75 lang purnas tanan. Mami, oy, ano man dayong 75 di ay? At least nakapasa. Mao ni akong giingon sa imo, ha, Maria. Magsige ka og half day, half day. Tanaway mong grado ron, no. 75 nagkumpayot. Mami, hapdi pa gani na, 75. Yako na guldi ko. 150 na nakaron. Nalagwan pa na ako ang prinsipal. Asa man ka, Mami, oy? Sus, Ginoo ko nimong bataa ka. Mangita ba jud kag katarungan ang imong grado, oh, pasang awa. Mami, nalipay man gani ako mga classmate, Mami, nga nagsige ko og hapdi. Ay imbes nga akong grado nga dako, napunta sa ilaha. O di ba? Give chance to others, manggod na. Ang ibot nimong bataa ka. Sa sunod ha, di na ka magsige og half day. Bala nga, Mami, mahimo na ng 150 nga akong grado kung mag-hold ko.